Bino mga kapaglaong maayong buntag, maayong gabi, may udto. Bindi sa inyong uh, pakiguban ka nato dire sa aton tulumanon pag-utingkay sa kamatuoran. O atong isgutan kini mga higala kay ang hitabo karon nga dili naman sila mo akseptar mahitungod niini nga mga box, no? Naay mga box diri mga kigsuonan nga dili daw kuno kang gitawag og Eusebius, no? Ato kunong tanawon. Naaman, the proof of the gospel, author Eusebius. Eusebius mga kaigsunan. Mo na nga ato gining tagaag pagtagad mga higala, no? Mino sa tag-awit mga igsuon kay napay kung kaon do mga record mga higala para nga magkuha nato ang mga detalye, no? Mino sa tawag mga matahong nga awit mga kaigsunan. Para nga makuha nato ning mga tuning ko ng taga-tagat mga kaigsunan, no? We are the reason.
Thank you very much sa maong awit gikan sa heritage mga kapaglaom. Okay, ato ni karon pagtagad mga higala kining mga issue karon mga kaigsuonan kining wasn't a mere symbolical. Matud pa nila mga kaigsuonan mga kapaglaom nga dili daw kuno si Eusebius kay protestante daw kuno nga mga paring protestante. Oh. Ay mga higala, pag may bawang ganing pare, may din nga against sila protestante kini kadugay ni si Eusebius, mahimo na po ning protestante mga kaigsunan. Naipamahayag ni Jando mga higala, taga-antog pagtagad. Sa patuod sa maong iba. So sa dito po padayon, akong tanan na nakasubaybay din maong debate. Tali sa Dili dahil ko mga. Para makiksunan. From the land of the champion, General Santos City, Brother Glenn Luzon. Brother Glenn, good evening, Brother Glenn. Naliig na demonstrasyo evangelika. Ano mga igsoon, ha? Eusebius of Caesarea, Volume 1. Translated by W.J. Ferrar and scanned by Roger Pierce. Pero basa niyan? O yan. Yan ang ginamit niya na referensya no sa naturang ginamit niya na referensya. Yan po. So tuloy po natin ano. Next. Ayon sa naturang preface, may mabasa tayong ganito. It is a high privilege to have been allowed to provide a translation. So ito pala ay nakapasok na pala si Father Wendell Talibong, ano? Yan. So, ang sabi dito is, it is a high privilege, ang nagsasalita dito yung author. It is a high privilege to have been allowed to provide a translation of the Demonstratio. For in default of a better, it must for some time fill the vacant place in English bookshops besides the novel edition of the Preparatio, which was the work of Archdeacon Gifford's declining years. Yan ha? So, yet, it is an appalling thought that this translation, continuing as it does the work of Gifford, ito pala is work of Gifford, work of Gifford, should in any sense be thought to seek comparison with it. The writer has but endeavored according to his powers and amid other absorbing duties to fill a recognized gap by giving a faithful rendering of the words of Eusebius. Yan ha? Ito pala, ayon sa naturang preface, ay gawa pala ni Archdeacon Gifford bilang komentaryo sa mga sinabi ni Eusebius. Pero, ipinalitaw ni Jerry Laig sa talakayan na si Eusebius daw mismo ang nagsabi nung binasa niya. Yan ha? Pinalitaw ni Jerry Laig sa naturang talakayan na yung binasa niya mula sa aklat na ito ay sinabi daw mismo ni Eusebius. Yan ang ating ibubuking sa gabing ito. Yan ha? Ngayon, sino ba itong Archdeacon Gifford? Yan ha? Si Archdeacon Gifford ay si Edwin Habak. Okay, mga kaigsuonan ko, mga pinangga, mga kapaglaom. Tanaw na ko na, nakita na to, the proof of the gospel, author Eusebius. Nga nung mulihay man ta nga moingon ta, si Ferrar mga kaigsuonan, mga kapaglaom, nag-translate lang, gitranslate lang, no? Unya, matud pa ni Jando, nga kinokopya lang o gihimo lang dokumento ang mga sulat ni Eusebius at nagpasabot nga naa di ay
sulat yun si Eusebius. Usan ini mga kaigsunan, mao gyud ang gitawag higala nga. Nasa yang gibasa, yang gibasa, ingon dire, daily celebrating his memorial. The remembrance of his body. Remembrance, and blood sa tupa. Dili na siya literal, kay pagdumdum na lang. Paghandom, remembrance. And are admitted to a greater sacrifice. Kini ding atong pagdumdum o pagpahinumdum sa iyang gibuhat sa pagpagamatay mga kaigsunan, usa ka dako nga pagsakripisyo, no? Usa ka dako nga pagsakripisyo mga kapaglaom. Okay. Padayon to. Greater sacrifice than of the ancient law. We do not reckon it right to fall back upon the first beggarly elements, which are symbol and likenesses, and do not contain the truth itself. Matud pa ni Higalang John do, nga hindi nagsasabi si Eusebius nga ang Eucharistia ay simbolikal. Pero sabi sa libro mga kapaglaom nga Eucharist is a symbolical to embrace. Dili na ang mga igsoon, dili na ang mga protestante gasultian. Si Eusebius kay siya mo'y author. No, siya mo'y author mga kaigsunan. Nya matud pa nila diri, ano ba talaga ang sinasabi ni Eusebius? Nagkutlo lang sila og kining mga parapo mga kaigsunan. Pero ang tinuod mga higala, dili gayon. Dili mahitabo nga literal higala tungod kay matud pa ni kapatid Darwin Gitgano, hindi na puputol-putol ang katawan ni Kristo. Buo ang katawan ni Kristo. No? Muna'y sulti ni Gitgano mga higala. Muna'y sulti ni kapatid nga Gitgano. Patalinghugan nato mga kapaglaom. Hindi naman maputol ang katawan ni Kristo kung buo po yan. Pero yung bread, it is the meaning of it. Sa kuno? Hindi naman napuputol-putol ang katawan ni Kristo. Hindi naman naputol-putol ang katawan ni Kristo. Buong-buo. Yung bread ay na siya. Dalihogan na ito mga kaigsunan. But pasabot, i-editsyo na lang diya, kapatid niya Darwin. Simbolo. Kay kung iliteral mo ay si Kristo ay naputol-putol. Kasi yung tinapay ay literal nga laman ni Kristo o katawan ni Kristo. Yung dugo ay literal. Yung nagpako pinako sa cross ay literal to. At saka yung nag-sacrifice, no? Literal to mga kapaglaom, mga kaigsunan. Pero yung tinapay sinasabi ni kapatid nga Darwin Gitgano nga ang tinapay ay i-editsyo na lang simbolo. Wala na may mawala na to mga kaigsunan kung atong isipon nga kana espiritual, kana simbolo, tungod kay kana mao kanay usa nga remembrance handumanan sa iyang pagpakamatay. Nganong isipon man gyud nato mga higala nga literal. Di na ta mo interpret ana kay bawal na, no?
Bawal ang mga kaigsunan ang pag literal. Kay makakaon na taog tao ana mga kaigsunan, no? The Eucharist of the early Christian. Sa manay mga kaigsunan. Okay. Sa Amerika, just 1/3 of US Catholic agree with their church the Eucharist is body blood of Christ. 61% don't believe. Sa 61% wala mutuo ana, gitawag nila og transubstantiation. Nga naman mga higala, dili man sila mutuo. Wala man nila nasaksihi. Pipila lang ang matud pa nga naay nag-testimony nga nahimong unod. Di ra balingin mga kaigsunan, mura ra unod gyud og kining tao. Tao gyud. Mukaon pa kana. Tan-aw tos dugo type A gud. Muinom ka ana mga igsoon. Muinom kag dugo sa tao. Mo na nga just a 1/3 sa US Catholics mga igsuon, 61% ang wala mutuo. 1/3 lang ang mituo mga igsuon niya ang Eucharist is body blood of Christ. Unya kana ra bang ilang gikaon body of Christ, divine God. Kung iliteral na to na nikaon ni kag Dios. Nikaon ni kag mga santos. No? Ang Biblia na ba sa pinadayag 17, 1 hangtod sa 6, wala ra bay lain nga nag-inom sa dugo sa mga balaan. Nag-inom bino nga sa kapungot, nag-inom sa dugo, nahubog sa dugo sa mga balaan. Namulutaw na hinuon ta ini nga babayeng bigaon ang atong simbahan mga kaigsunan. Kay mo inom na magdugo sa balaan. Okay, literal man nato mga kaigsunan. Ato nang bantayan na. Ato nang bantayan. Karon mangutana ta, unsa may giingon diri higala sa Amplified Bible, Holy Bible? To. Sa may giingon diri mga kaigsunan. Naingon diri. Matthew 26:26. Naingon diri, for every time you eat this bread and drink this cup, you are symbolically proclaiming the fact of the Lord's death until He comes again. Unsa na mga kaigsunan? Sa Mateo 26:26 sa Amplified Bible, giklaro gyud diri higala nga symbolically, symbolically kay nga naman igsuon nga simbolo man niya. Ningon si Kristo, itong tinapay ay laman ko, kakainin ninyo. Ang tanong, kinakain ba ang laman ni Kristo o ang tinapay? Natural ang tinapay. Hindi ang literal nga katawan ni Kristo ang kinakain. Ang tinapay lang. Sa pagkain sa mga alagad ni Kristo, sa tinapay, hindi nagiging laman o katawan ng tao o laman ng tao, mga kapatid. Hindi nagsasabi si Kristo, itong tinapay, kakainin niyo. Ang literal nga katawan ko, kakainin niyo. Hindi siya nagsabi. Ang sinasabi niya, kakainin ninyo ang tinapay. Lahat kayo kakain. Iinumin ninyo ang bino. Lahat kayo iinom. Unsa na may nahitabo mga kaigsunan. Sa nasulat dire sa Amplified Bible, utor ini mga kaigsunan ay Katoliko mga higala, no? Kaya giangkon man nila nga ang Bible sila kuno gihimo, sila kuno mabitaw kung gipangutanas attorney Bacalso nga attorney asa may una ang Iglesia Katolika o ang pulong sa Dios. Siya una ang pulong sa Dios niya. Nganong niingon man ka nga kung way Katoliko, way Bible. Di man na magsilbi. No? Na mga tao panggamiton sa Ginoo. Di nagpasabot kay gigamit ka sa Ginoo. Ikaw ang imo ng husto diha. Ang pinaka-importante, nagawas na karon mga igsoon.
Nigawas na karon ang giingon ni Jando. Sa iyang hagit, ang punto por punto, matod pa niya ni Pastor Bacalares. Sa Mr. Bacalares, kung hindi ka papasok sa punto por punto sa Zoom namin, kami ang punto por punto ay papasok. Ha? Ano? Magawa ka ng Zoom, bigyan mo kami ng link, papasok ang punto por punto. Na, ang pangutana ba, unsa na gyud ka ning punto por punto ka, matod pa, kamaayo na gyud nga, mauna mo gyud manghagit. Ha? Mauna mo gyud hagit, nga musulod gyud kuno sila. Hinumdumin ninyo, nga nag-offer si Pastor Chris Bacalares, nga libre kamo mangutana, dili siya kapangutana sa pangutana pastor. Kamo lay mangutana, pagbigyan kamo nga kamoy mangutana, mutubag lang siya bisag unsa. Pero nganong wa man mo maghimo nga mutawag mo tabangan ninyo diha kay usa ka oras man nga pangutana nga dili siya maka balik og pangutana, pero adunay challenge ni Pastor Bacalares, Jundo, no? Brother Jundo. Ang buhaton daw nga man-to-man sila ni Brother Darwin o Brother Bacalares. Biblia ra hisgutan, no? Biblia lang. Pero pato pa ni Jundo nga dili na mahitabo na. Patutunayan ninyo nga yung buhay na walang hanggan, kung kining kinabuhi nga walay katapusan, o kining Biblia makahatod ngadto sa gitawag nato og kaluwasan. O makahatod ngadto sa katinawan or kasulbaran mahitungod niining matuod nga simbahan, mga kaigsunan. Kaya ang ila dili ang Bible, no? Not a Bible alone, dili ang Bible lang, mga kaigsunan, kundi ang tradisyon. Pero wala man na sa amo, mga igsoon. Mura ang Bible mo pinaka kay sumalas pinirig 21:5 gisulat kini kay kasaligan og matuod. Kining matuod, mga kaigsunan, diha kang Kristo. Diha kaniya naa dia ang matuod. Unya moingon ka nga naa ba tay mapatutunayan ba og naa ba dinha ang kaluwasan? O kay gusto ninyong ipalutaw ninyo nga kana ra gyud inyo, pero klaro sa Biblia, for every time you eat this bread and drink this cup, itong wine, you are symbolically proclaiming the fact of the Lord's death until He comes again. Oh. Ito. Amplified Holy Bible. Amplified Bible, mga kaigsunan. Oh. Hala, basa mo diya. Basa mo diya, mga igsoon, no? Tapa. The early church fathers niya na mga igsoon, no? Kung sa maning early church father, mga kaigsuonan. Ilngo nato higala hagay pinaka-importante na. Unsa man na higala kanang giingon atong basahon, no? Nakita ninyo? The early church fathers interpreted these messages literally. Unsa di ko nagipasabot nga the early church's father interpreted ang mga pari sa simbahan, nag-interpret, naghubad nga kana literal. Kisa lay naghubad ang mga pari. No, ang mga pari, mga kaigsunan. Karon ang pangutana, dili ba bawal, mga kaigsunan, ang pag-interpret? Mabasa na sa What the Early Churches Believe, the Real Presence sa libro sa Katolik. The Seven Sacraments. The Seven Sacraments. Unsa may gingon? Bawal ba ang pag-interpret bisan sa Pope, mga kaigsunan? Yes, bawal. Atong basahon, mga kaigsunan. O na bawal ba? Kita ninyo. Hanap diya, pero ilang. Ingon dire, no authority on earth
walay pagtugot mga igsoon. No authority on earth, not even the Pope, bisan pa ang inyong Santo Papa, dili pwede makaunsa, walay authority nga maka-interpret, has the power to change. Dili pwede nga usab-usabo, no? The matter of the Eucharist, namely unleavened bread, no? Unleavened with bread and grape wine, since it was the ones used by the Jesus when instituting the sacrament, as it is written by the eyewitness. He took bread, he took that chalice filled with the fruit of vine. Klaro kay page 95. Mabasa ninyo na mga kaigsunan. Bawal, walay authority nga mag-interpret o mag-change even Pope. Pero ang pangutana, mga kaigsuunan, unsa nahitabo mga higala, gi-interpret mga kaigsuunan sa what the early church believed the real presence, unsa giingon that the early church fathers interpreted these messages sa man literally. Mga kaigsuunan, mga kapaglaon, no, ato lang kaluyan ng mga membro sa mga iglesia Katolika. Kamong nakadungog karon, pamalandungan ninyo. Mo bitaw ang atong 3:30 naghatag gayud og pagpasabot mga higala. No? Nga literal ang pagpakamatay ni Kristo, pero og maghisgot na ganita og bread, wine, symbolical gyud na according to Matthew 26:26 Amplified Bible. Symbolically bread and wine mga kaigsuonan, no? Og usa na siya mga higala, usa na siya nga ato nga mabasa mga kaigsuonan. Unsa pa? Diri igsoon atong nahibaluan mga kaigsuonan, no? Atong nahibaluan niya. Bawal di ay ang pag-interpret o walay authority even Pope nga mo change mga kaigsuonan. Wala mga igsoon. Muna din klaro ang pamahayag dire. Sa mao nga box mga kaigsuonan, ingon the early church fathers are church historian who said the Eucharist is symbolical from 180 AD. Okay. The Tertullian of Carthage, father of Latin theology, then having taken the bread and given it is to his disciples, he made it his own body. By saying, this is my body, this is my figure of my body. Or figurative of my body. Figure or figure. Dili literal, no? Figure, however, there could not have been unless there were first veritable body. Tertullians against 4. Macarius, mga pare niya, mga pare. Bread and wine are offered being the figure of the flesh. Figure or figurative. And blood of Jesus Christ. Kaya di mo guna may mong literal. Kato mas Kristo sa langit. Good. Spiritual flesh of the Lord. Dili literal, no? Visible bread it spiritually. The flesh of the Lord. Macarius Homily 17. Arita ni Theodoret. For we know who spoke of his natural body as corn and bread, and again called himself a vine, dignified the visible symbols by the appellation of the body and the blood, not because he had changed their nature, but because to their nature he added grace. Theodoret, Dialogue on Iranistis and Orthodoxes. Augustine of the Hippon, doctor of the Catholic Church, for the Lord did not
hesitate to say, "This is my body," when he had wanted to give sign of his body. Augustine against Adimant. Eusebius of Caesarea, the father of history. We have received a memorial of this offering, which we celebrate on the table by means of symbols. Means of symbols of his body and saving blood according to the laws of the new covenant. Eusebius of Caesarea, Demonstratio Evangelica. Cyril of Jerusalem, 313 to 386. Christ on a certain occasion, discoursing with the Jews said, "Except ye eat my flesh and drink my blood, ye have no life in you. Did not have heard is saying in a spiritual sense." Spiritual sense. Were offended and went back, supposing that he was inviting them to eat flesh. Cyril of Jerusalem, Gregory Nassiancin, the catechetical lectures of Cyril on the Mysteries 4, on the body and the blood of Christ, mga kaigsunan. Yeah? Klaro kayo. Napay pamahayag mga kaigsunan ni Jando, taga-antog pagtagad, mga kapaglaom. Prophets and the great and precious ransom has been found for Jews and Greeks alike. The propitiation for the whole world, life given for the life of all men, the pure offering for every stain and sin, the Lamb of God, the holy sheep dear to God, the Lamb that was foretold, by whose inspired and mystic teaching all we Gentiles have procured the forgiveness of our former sins, and such Jews as hope in him are freed from the curse of Moses, daily celebrating his memorial, the remembrance of his body and blood, and are admitted to a greater sacrifice than that of the ancient law. Sabi dito, and are admitted to a greater sacrifice than that of the ancient law. Padayon na, Brad. So, meron palang ikinukumpara itong body and blood na much greater sacrifice than that of the ancient law. We do not reckon it right to fall back upon the first beggarly elements, which are symbols and likenesses, but do not contain the truth itself. Emphasize. Sinabi ba si Eusebius dyan na simbolo lang ang Eucharistia? Imong gibasa. Ni Jerry Laing, no. Pinalitaw na sa madla na si Eusebius. Ay, sa kanya ta, paminaw ha, now. Now, imong gibasa, ayaw pagligoy-ligoy niya, daily celebrating his memorial, the remembrance of his body and blood, and are admitted to a greater sacrifice. Muna na mong gibasa, minaw ka, than that on the ancient law. We do not reckon it right to fall back upon the first beggarly elements, which are symbols and likenesses, but do not contain the truth itself. Ang sabi ni Jando, nagsasabi ba si Eusebius ng symbolikal? Yes. Tingnan mo binabasa mo, i-ignore mo lang Ignore mo lang yung binabasa mo, which are symbols. Sabi mo, si Eusebius nagsasabi ba, si Eusebius Caesarea nagsasabi ba ng symbol o simbolo? Yes, imong gibasa. Wala nimo mamatik di gibasa nimo gidali-dali nimo na mayroon bang nababasa nga simbolo ang Eucharist? Klaro kaayo nga gi-ignore nimo ang maong gibasa nimo, wala na nimo balik tanawa ha atong i-play, gibalikan ba nimo? Wala. Wala ko no.
niyan, araw-araw na ipinagdiriwang ang kanyang alaala, ang pag-alaala sa kanyang katawan at dugo, at tinatanggap sa isang mas malaking sakripisyo kaysa sa sinaunang batas. Hindi naman itinuring na tama na bumalik sa mga una na mababang uri ng elemento ng mga simbolo. Yung simbolo pala ito, ang salaysay na ito ni Eusebius ay kabaliktaran sa binasa ni Jerry Lai. Kasi ang simbolo pala dito, yung nasa unang kautusan, hindi pala yung katawan at dugo. Ha? Ngayon. Ano? Nga, ang simbolo sa una ra? Asa may simbolo, ana? Ang katawan ni Kristo at saka yung dugo ni Kristo, literal yun. Literal. Pero pag tinapay ang hinawakan, tinapay ang kakainin natin, at bino naman ang inumin natin, symbolikal yun. Biblical, ibasa na. This is a symbolically. Matthew 26:26. Kunya nag-isikot man diri nga, which are a symbol and likeness. Klaro kaayo, pero giwala lang gid niya. Wala niya emphasize ang symbol mga igsoon nga iyang gibasa. Sige, padayon. Ang binasa ni Jerry Lai. They were but symbols that were unreal. The Eucharist is a symbol, but it embraces reality. Okay. It includes what represents is the archetype of which. Tanawa. Ingong ka nga si Jerry Lai hindi, si Eusebius hindi nagsabing Eucharist is a symbol. Pero imong gibasa, Eucharist are a symbol to embrace. Gawa sa symbol, ato bagyong hangupon mga kaigsunan. No? Embrace, atong hangupon mga kaigsunan. Klaro man eh, which are symbols. Nasa una ra kuno to, kato siguro ang gipasabot niya nga ang katong mga ladhalad, katong banda nagsimbolo kang Kristo. Nga si Kristo ang katapusang halad. Unya ang tinapay na noon, may batong mga karnero, may tiil pa. Nya kini na noong katawan ni Kristo kining tinapay. Ha may bukog ana kung literal man. Wi tudlo ninyo hang bukog. Asa man diyang ugat. Dili na literal kapatid, no? Dili na literal mga igsoon. Mo na mga kaigsunan niya. Giingon nila higala nga wala daw kuno nagsulti, pero gasulti ngano gud tawo wala. Daghan kay pangsulti mga kaigsunan. Nga lutaw na gyud, no. Salamat kayo dyan do ihimong gibasa to. Sulat makatong Eusebius. Ihimo rang gilabyan, we are as symbols. We are as symbols. Simbolo di ay mga kaigsunan. Simbolo di ay naarabay giingon diri sa Sakramento, page 95. Nga no authority, unsa man, authority to change even the Pope. Besa ng inyong papa, di pwede. Pero ang sa giingon nila dinhe sa dinhe mga kaigsuonan sa what the early churches believe in the real present sa Katoliko. Klaro kay the early church fathers, yung mga papa kon mga pari interpreted these messages literally. Dili biblical mga kaigsuonan nga nagsulti nga literal, ang mga pari lang mga kaigsuonan. Mga pari lang. Muna nga maluoy ta sa mga tao. Nganong nga ilan na pong gililihayan ang Bible mga igsoon, the Bible alone. Tungod ganaay ilang kaugalingong interpreter. Ang papa, ang mga amahan kon mga pari. Pero nagingon ang ilang sacrament, 7 sacraments. Page 95. Walay pagka-change. No interpretasyon, even the Pope.
Saygot, magsungag-sungag naman mo sa mga libro ninyo. Ha? Giklaro mo na, duha man ka klase ang gisulti ni Eusebius. Kadtong literal, kadtong gimuning wasn't, no? Wasn't a mere symbol. A mere symbol, wasn't or was not. Kadtong gilansang sa cross, dili to siya simbolikal, literal kadto mga kaigsunan. Mo nagipasabot niya, wasn't a mere symbol. Kung mo basahon tanan mga kaigsunan, there are two kinds of interpret ni Eusebius. Ang isa, literally. Nganong literal man mga kaigsunan, kay siya gyud ang nagpakamatay, siya ang giulahag dugo. Apan matod pa ni Eusebius nga the Eucharist, kaduha man ng Eucharist literal, yung tinatawag nga katawan ni Kristo literal nga nagpakamatay gi pinako sa cross. Ang ikaduha, bread and wine. Anong sinasabi ni Eusebius? Eucharist is a symbolical to embrace. Ay mo din sila maigsoon, butangan nila sa ubos dito nga ang author ko no adto ay usa ka protestante. Ay no, gani madahig na tanan. Ang imong gibasa tanan madahig na. Karon og yun ka sa uban, nya kandas ubos di ka mo yun. Kanang wasn't a mere symbol kauban ra to sa akong gibasa. Nya uyon mo adto, nya di mo uyon diri sa ubos. O sagud taon mo Mukonsensya tanta mga kaigsunan. Kung mao na inyong gipasabot nga literal simog ka og unod, sakto ginang giingos mga protestante mga kaigsunan nga mga ungo ug mga Dracula mga kaigsunan kay. Pwede din na sa ato nga mukaon ta og kining unod sa tao. Pwede din na sa ato nga mo inom tag unod kining dugo sa tao. Dili kang Kristo na. Si Kristo dual biya, tao nga Dios. Unya literal nyo kaunon. Unya karon ang Eucharist na din ha ang paggabalaan, na din ha ang pagka-Diyos. Nalimang ka na ninyong pagtulunan. Mukhaon na mo Diyos. Sa una gani, di man gani sila makakuan, mabuto man gani sila, makakita sila besan rag panagway sa Diyos. Mga matay sila. Unya hingkaon na noong kag Diyos. ay, pagkada kong dimalas mga kaigsunan. No, kung imong paminawon sila higal mura sila og tinuod og ang imong yung hunahunaon nga sa ilang pagpasabot murag mulihay gyud sila sa kamatuoran. Mulihay gyud sila sa kamatuoran. Mr. Jando karon na klaro na gyud nga ang inyo daing pagtagad sa Biblia mas dako pa mong pagtagad sa inyong tradisyon. Ngano yan man kadya? Kung Adventista man ka, Seventh-day Adventist man ka, pero gisulayan ni akong amigo taga Cebu, kung Adventista ka, unsa man ang 2,300 doktrina naa sa Adventista. Magatubag mga kaigsunan. Mo na lagi, kung siguro nakabisita na kag Adventista simbahan, ang kung na dayon kag Adventista ka. Ipakita ang imong baptismal kay matag Seventh-day Adventist adunay baptismal certificate. Na imo may pa kami nga kami gikan sa Katoliko, may baptismal certificate kami sa Katoliko. May kami. Sa Adventist naa gihapon may kining baptism certificate. Ayo di na tayo makasalatan ng mga igsoon. Sige ta og pamakak, sige ta og pangilad sa mga tao. Di ta ana. Kana na lang na di na lang gud mo uyon sa simbolikal kay gusto gud mo kaog tao. Gusto gud mo inom og dugo gi sa tao. Unya wa pa na mahitabo sa buhol. Niingon ang inyong parihan, niingon si Mr. Gitgano, hindi pa na nakatikim nang ang tinapay ay magiging laman at saka may ang wine magiging dugo. Wala pa sa buhol. Nangamatay na lang na ang mga kuwandiya. Wala na sila makatagamtam.
Kaya kung mahitabo na nga pagsaksak din na unod sa tao, iluwa na mga kaigsunan. Kung kaon tag tao, kada sa Domingo, sige tag kaog tao, kung iliteral man nimo, klaruhan na ninyo eh. Klaruhan na ninyo. Dili ang ato, gusto na to, nga ang mga tao mahibalo. Kung unsay gingos Biblia, kung kaon tanan, kung inom tanan, ayaw mo kamurang mga pare manginom. Nya aron makakatarungan mo, isaw-saw na lang. Ugasan sa kwan, aron na ko ni dugo. Mo din ang mulihay mong Biblia. Kay poros lang mga kaigsunan, mga kapaglaom, poros lang dahom-dahom. Poros lang mga interpretasyon sa mga kadagkuan nila. Pero nabukura po sa 7 Sacrament, page 95, nga gibawal din ang pag-usab-usab ana. Gibawal din ang mga kaigsunan. Thank you very much. Mo ni atong part to mga higala. O mang hinaot ko nga masabtan sa mga kadaghanan. Kay ang atong 40 days of journey, balitaan da lang mo. Sila lipay na kayo nga ninibali ko no sa ila, pero sultian da mo. Ang 40 days of journey gikan January hangtod sa tapos. Kabalo mong pila 78,000 ang midawat sa Ginoo sa Seventh-day Adventist. Ha? 78,000. Asa galing sa mga Protestante, even do sa mga kadagko ang Katoliko. Gani mga pare na Adventista gani. Naa mga kaigsunan, gusto mo. Naa karon nag-eskwela na pagka-pastor. Ngano man, klaro ka ang gisulti sa Biblia, naa diya mabasa, lilihayan lang nila. Unya, ila na ipatuo nga, Hudiyo ra na, pero paglarawan lagi. At man mo Hudiyo magpalaban, ay maka, atod pa sa mga salitang ugat, mga igsoon sa Tagalog, nalilito ako sa iyo, kapatid. Nalilito ako sa iyo, kapatid. Mo na mga kaigsuunan, nga kinahanglan niya magbantay ta karong panahonan. Klaro kay symbolically. Unya di man mo tanan di ay nga nagkuan. Di man 1/3 man yung tuo ninyo dito. Na mga kaigsunan. Okay, thank you very much sa inyong pagpakiguban diri sa atong pag-utingkay sa kamaturan. Og manghinaot ko mga kapaglaom nga kanunay magbadasigon kita sa pagpatalingog. Napatay part 3 mga igsoon. Part 2 ni siya, napatay part 3 atong isgutan. Ngano ang uluhan ni ngano ang symbolikal himuon lang literal. Ngano ang literal sa Biblia himuon lang symbolikal. Mo na atong tun-an sa sunod mga kaigsunan. Thank you kapaglaom. Og ang Dios magapanalangin kanatong tanan magampo lang ta sa tagsa sa atong panimalay og magampo tas kanunay nga madasigon ta sa pagsangyaw sa mayang balita, no? Ang gusto sa Ginoo ang kabaghuan sa tao. Kun kamo naaman sa inyong sikta nga wala mo makabiya sa mga bisyo, sigarilyo, inom, biyae na ninyo. Kaya unsa pa inyong relihiyon, kun kamo nagalikay sa mga bisyo sa kalibutan, may posibilidad ang Ginoo maluoy sa inyo. Ngano man dili gusto ang Ginoo nga maguba ang atong lawas tungod lang sa atong mga bisyo, inom, sugal, sigarilyo, mo na hitabo mga igsoon. Grabe nang inom, gitugutan sa mga pare, mga kaigsunan. Gitugutan mo na nga saon pagbag-os kinabuhi. Naabitay katolik depender nga sa Dani Kubdas wing bagulbol, humag Bible study, inom dayon. Ayun mo ana, doon na kaayo mo balik ang atong Ginoo, no? Nakabasa ko sa gipos Hajin Lopez, Katoliko mga kaigsuunan, wala mahibalo nga pwede di ay ang Katoliko mag-inom og bino diha sa simbahan. Pero wala nagitugot sa mga pare. Sila lang ang nanginom mga kaigsuunan. Sila lang. Maluoy naman taon mo sa mga membro. Kinahanglan ay kumpleto ninyo. Sa Seventh-day Adventist, sultian ta mo, na po'y foot washing na mo. Katong gihimo na Ginoong Hesus nga maghugas sa tiil, human ana, kaon sa tinapay nga represent the body of Christ, o ang tanan mo kaon
ug ang tanan mo inom represent the blood of Christ. Symbolikal nga ato nga gihimo para remembrance o handumanan himuon nato kini sa matag higayon nga kita maghandom kaniya. Maghandom. Thank you very much. So, mayong buntag, may udto, may gabi kanatong tanan og regards sa tanan 3:30. 3:30 versus punto por punto mga kaigsunan. Hinaot ko nga ang pag-indigay sa kamatuoran dili magkahiwalay sa atong pagkaamigo. Ako magingon, wala kita mahimo sa pagpakigbatok sa kamatuoran kundi pagdapig sa kamatuoran. Thank you very much. Maayong buntag, may udto mayong gabi kanatong tanan.